Kumusta na ka to si Maring Insay, no? Magabalik, one man kape naman. Sukat sa iyang pag-aris, yung pag-kuhan sa iyang kinahanglanon nga rin para mabuntis siya. Huwag mo manibalik. Ayo! Hala. Mars! Ay, Mars! Hala, maupag siya paghisgot na ako ni mo. Balik jud ko Mars kay unsa atong sapot pa ya. Oo nga, Og mabuntis ko Mars. Upaya na jud ko sa akong saad nimo. Kunya, kumusta man? Positive jud Mars, buntis jud Mars. Hala, congratulations! Thank you Mars. Kaya mo na akong bayad ha. Congratulations, Mars, ha? Sus. Lain ba ato, ha? O, mga anak, nag-ikanya mo pabunyag. Kung kalimti, ay, imbitar, ha? Ruman ka sa listahan Mars. Gusto ko magninang. Gugos ka Mars kay tuhod niya mo na buntis ko Mars, di ba? Oo, padako, salamat. Og plano pa gani mo nga, magpamugsikan, baby. Ay, lagka. Oh, ayaw ka pa kaikog og duol ganaw kay napay daghang pundo na akong bana diha. Unsa may gamit na lang sa kag-iyahan na ibsik-bisik sa kilikili. Sayang pud kayo, Mars. Makatabang punta sa tuwa sa Nya. nya. Mas medyo sulti ka Mars. Oo, kay. gani ka. Ingon na ba siya Mars nga? Sundan ko no dayo na mo. Aw, ana Aba bunyagi Mars pero sundan dayo. sundan na dayon. Sakto. Oh, ni sakto kay unsa unsam ta deres kalibutan Pabdan, kay gubat na, yate, no? sakto na pre. Anak. Ay, kablak ka na idagang pundo diri. Mayon ako am dili mapangutahan niya tong bana di ay. Kayo man kay negosyo nga sayon Mars no? mao lagi. Mo, kinot permanentihon ba? Oh nakiyo. Ya, sige. Adto na mi Marsal, salamat kay mo balik ka niya ako Mars na. Amping ha, ampingi na kadili ra ba? Mahal ra kayo pa na Ikaw balaka kay nakadakang pundo di fa. Oh, hinuon basta Ya, Mars, na ano na- kwarta. Sige. Bye. Sus. Nutag akong bana. Sus ko siya kalibutan. Ha? O ano ni? Hala. Sus. Hinto ka na yung aning negosyo hag mo magdagkano. May lagway makapakdan ani. Masiko pag ginina mo kadugayan. Kapuya dagan sir. Tilan. Di sa man siya nagsugo ni mo nga dagan ka. Dapat naglakaw lang ka. Oo. Ano hindi man halata. Hindi naglakaw kay kanang nangagi ya. Kuan na kay bao nga kanang kuan ka kanang duty ka sa Brno bag Brno. Lain pa ato sir. Oh, musta man ako. Sud sa pila ka buwan na akong spy. Positive. Ha, positive yun. Positive jud. Na nakita yung makuha ang ebidensya. Naa na gyud sir. Ini, mo resulta na gyud ang ato ang ato ang sakripisyo diha pila ka buwan. Apir sa kamay. Nabali, babay tiki. Basta. Yes, Oh, mo Mas na. inyas ko ninyo sir ha. Adto ka agi sa luyo. Oh, gigi. Mo na ning time ha. Okay. Basta basag singgit lang. Di kay sinyas. Singgit. Mo singgit yun ko. Oh, singgit yun. Nga inag Sir, layat na. Aw, Layat tawas na yun. Oh. Mao na to sir ha. Ikabala ka kay Okay. Oh, I understand. Do you understand? Do you understand? Yes, ma'am. Okay. Hmm. Bye sir. Sunod ko. Karon. Kuha na sa kong daghang medal ani. Kasi bagong masulbad na mo. Katilaw mo jud karon. Tarungon tani kay magdinagan na yung tagmaayo ron. Ayo. Yes, ma'am. Ay ma'am. Ma'am. Ikaw to kung ka. Ito imong ka appointment dahil ikaw dito kung kastorya dahil ganina di. Ay ano ko to ma'am. Kapos ko paglawas ni mo ma'am. Pili ka anak. Kasi problema dahil ni mo ma'am. Mao bitong na ako diri. Ang kinahanglan ako imong no, sorry day ma'am. Ang imong manam day mo dili ka anak day no. Oh, before pa din ako hatag ang specimen day ma'am. Kinahanglan nga kanan kinahanglan ko money down kay lisod sa gaayog. Ako mahatag na nimo unya. Kibabe ka nga medyo mahal baya ng money down. baya oh. Magkinahanglan nga money down. Wato na ko danang Pila ganito, ma'am? 15k to siya ma'am. Na kompleto ni ma'am. Kompleto na. Sir, ma'am ay. Sir! Mana? Ay sikit-sikit ma'am. Uy. Ano ko taong sikit-sikit man ka ma'am? Sir ma'am. Usay bot pasabot ani ma'am. Sir. You have the right to remain silent. Ay po sir. You're under arrest to the law of execution of illegal logging and trespassing Oh, wala mo ko nang illegal. under trespassing. the Republic Act 365 Oh, sir. 911 022445. Sir, ato ni istoryahan. Sir, wala mo gibot nga dautan sir. Ay, Kay bawo ka. Kaya bawo ka. Pero ba't kang ikihapon sila ka ng Op. harassment? Harassment. Naa na may ebidensya ha. Ebidensya Tungod sa imong illegal nga kaw. Kana lang daan oh. Oh,
ta, sir. Illegal mo pagpamaligaan ng mga Specimen. specimen o sa Bisaya, duga. Bawal din na, sir. Bawal na! Di na pwede! Patakal ang Sir, pagpamaligya. ay, si ba kung anong bawal na, sir, kay wala man may tax. Mauno. Ah, natural! Mauno. Mao gani, wa mo Sir. wa mo lisensya. Wa mo kanang wa mo bayaran sa tax. Oh, tax lagi. Mao gani. Sir, nang inabuhi ra, entahon ang pobre, sir. Oy, Ay paabota. Ako, ah. Ay paabota nga makablitan ko ni nga di ka makaabot dito sa opisina. ayaw po pag inaala, sir. Oy, Saman, mo rason ka o mukuyo ka sa opisina. Istoryahan ta ni sir. Oh, you have the right to remain silent. Sa porsyento ka na magpaliwanag. Ayun. Do you understand? Ay, sir. Ayaw ka makablitan ko na. sir. Anak ko sa upo, sir. Eh, mahalok di ako ada, sir. Sir, Kini ha. Ay gyud na nagdagan. Ay Ay, grabe nagdagan, ra ba na ako sir. kabayat. Ang dagan-dagan gani kag mo. Patay. Pusilon ti ka, tiilon ti ka o nya mao. Kawa ko sa. ano pati, Oh, sir. botalo kay ko. Sir. Kanang ato sa istoryahan kasi madarang di istoryahan or pasit. Ayaw ko tintal-tintala ng kwarta kay namo nagikan. Kuha nagbalik. Mao na ang money down. Bisig ma Unya, sir. unya, ato na ka koy kay opisina. Ay, di lang- Alsaha. Sir, di lang kumukuyog, sir. Oy, di lang. Alsaha. Ay, sir, alsaha, sir. Oh, alsaha ka dong. Sir. Oh, kana. Ito sa opisina.